Pipila ka mga istruktura ug mga bangka sa mga mananagat ang nadanyo suman ang paghapak sa mga dagkong balod sa kadagatan sa mga lungsod sa Don Marcelino ug Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Oh my gosh! Gihapak og dagkong balod sa kadagatan ang baybayong sakop sa Barangay Kaburan Small sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Nakita sa mga residente nga layo pa lang, nihunat na ang kadako sa balod paingon sa baybay. Grabe naman po ng balura na! Sumala sa MDRMO JAS, tulo ka adlaw nga na sinati ang dagkong balod sugod April 15 sa hapon. Apektado ang baybayon sa pipila ka purok sa Barangay Kaburan Small ug usa ka purok sa Barangay Kaburan Big. Ana sa 5 to 10 meters matud pa ang gilagputan sa tubig dagat padulong sa dalan. For the past 3 days kasi sir, mga almost 5 hours ang medyo hampas yun sa kusog na hampas yun sa ato ang balod sa ato ang shoreline. The waves kasi sir can be associated with the super typhoon Sinlaku. Even though layo siya sa ato ang Philippine Area of Responsibility, since ato ang area is within the outer ring bands manggod sa ato ang bagyo, so naadyo mga kusog nga balod or hampas ng hangin sa ato ang kadagaton. Nagparayo ng assessment sa MDRMO apan sa inisyal nga ihap, dunay na danyos nga balay ug mga bangka. So as of now kasi sir, ang na-report pa lang sa AMUA, isa kabalay pa lang na totally damaged sir. So nahatagan na naman sila mga shelter kits gahapon or the last day pa sir. Aside from the houses na affected sir is naabutin mga motor bangkas na naka-park lang ganito sa shoreline. And then because of the kusog ang balod, no, ang mga kapid ng putol. Sa Barangay Kyobog sa katapad nga lungsod sa Don Marcelino, 8 ang totally damaged, samtang 16 ang partially damaged nga balay nga naigo sa dagkong balod. Ang PDRMO Davao Occidental sa pakikalayon sa MDRMO Don Marcelino nang hatag og relief goods ug uban pang mga panginahanglan sa mga apektadong residente. Parayon sa mga ilang assessment ug monitoring. Mas mikalma na matud pang sitwasyon karon sa kadagatan kung itandi sa mga milabay nga adlaw. Hinoon, parayon nga mag-igmat sa lakat sa panahon, ilabi na kadtong namuyo duol sa baybayon. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.